Good morning and welcome to my catechism. I'm your talk show host, Father Lucas Enoch, and still is my co-host, Brad Adam Ampere, the president of the Catholic Faith Defenders in Archdiocese of Cebu. We are now on the eighth Sunday in ordinary time according to our church's calendar. And our gospel reading today is taken from the Gospel of Luke, chapter 6, verses 31 to 45. And the main content of this gospel reading is that we should never judge anyone. Rather, instead of judging somebody, we must look back to ourselves and discover who we are in comparison to other people. For all we know, that by judging other people, we make ourselves more superior to the other person. And by judging other person, we try to look that person with the negative light. And that is something that Jesus in the gospel is condemning people by judging others, no? Because judgment is reserved to God alone, not us. So we'll be discussing more on this particular subject after a short break, and then we'll continue discussing this very important lesson in our gospel. Stay with us, please. Thank you for staying with us. Brad Adam, maayong buntag. Buntag, Father. Maayong buntag usab sa atong mga viewers. Karon, Brad, mao na ang ikawalong Domingo sa tuig sa simbahan. But before we talk our gospel today, I would like to remind our viewers that this coming Wednesday, karon is Sunday, Sunday. No? The second day of the month of March, or March 2. Unya, by next Wednesday, that will be March 5, March 5. Would be the beginning of the season of Lent. Gitawag nato og Ash Wednesday, Ash Brad. Wednesday. So, we will be entering another liturgical season of our church's calendar. And this Lenten season commence with the celebration kanang umabot nga Wednesday of nga gitawag nato og Ash Wednesday, and it would end on the Holy Thursday before the celebration of the Lord's Supper, no? Yeah. Exactly 40 days, no? That's why itawag ni og Quadragesima or Quaresma in Spanish, no? Quadragesima in Latin, that means 40 days. 40 days. So, 40 days of preparation for the event of Christ's passion, death, and resurrection, which we call the Paschal mysteries of our Lord, which is very central to our Christian life. And before we talk about our gospel, but again, I would like to give some catechesis to our viewers, no, on the season of Lent. Okay. It says the season of Lent starts on Ash Wednesday and ends on Holy Thursday before the evening Mass of the Lord's Supper. From then on until Easter Sunday, the church celebrates the Easter Triduum of Christ's passion and death, burial, and resurrection. Lent is characterized by penance for our past sins, works of mercy, especially towards the poor, and personal preparation for the renewal of our baptismal promises on Easter Vigil. Thus, Lent has two features, penitential and baptismal. Our tears of penance renew in our hearts and souls like water of baptism. The ashes imposed on us on Ash Wednesday reminds us that we are dust and to dust we shall return, and that therefore the entire life of a Christian should be marked by works of self-denial and generosity. The traditional discipline of Lent consists of constant prayer and reading of God's Word, fasting on Ash Wednesday, and Good Fridays. And Good Friday, abstinent from meat on Fridays, and works of mercy, especially to those who have less in life. What is important is that through prayer and good works, we allow God's grace to bring about our interior conversion. The sacrament of penance should accompany our Lenten observance. Holy Week is the high point of the Lenten season. It opens with a procession with the blessed palms and the gospel reading of the passion and death of our Lord. The triumphal entry into Jerusalem ended on Calvary, but we know that Good Friday led to Easter Sunday. So the biblical readings and preface or prefaces extol the virtues of conversion of life, the need to fulfill our baptismal promises, joyful acceptance of daily trials for the love of God, and unselfish service to all who need our assistance. So this is a short catechism, Brad, on the season of Lent. No? So what is being said here, that this particular season is a holiday, is the holy season in which we enter into a deeper, what you call, practice of our Christian life by contemplating on the Paschal mysteries of our Lord. Now, Brad, kanang, according to what I have just read, that the season of Lent is basically a season of penance, or it has what we call a high penitential character. But it doesn't mean that kutob ra ta diha, Brad, nga maghinulsol, mangumpisal, no, do a lot of penance, no? But above all, we also have to do good acts, gitawag natong spiritual and corporal works of mercy. No? Kining tulo, Brad, no? Prayer, penance, and helping the poor, no? Or almsgiving, mao man ang gitawag og the three pillars of our religion, no? Na kinahanglan ato ng bansayon, meaning with much vigor in this particular season, Brad, kay kag kita gud, Brad, ang atong ideya sa pag hinulsol, Brad, kutob ra sa pag acknowledge atong sala, no, make promises, no, not to commit the same sins again, go to confession, receive Holy Communion, which is very good, but kuwang na, Brad. Kuwang. No, unsa may nakakuwang? Katong akong ingon nga mga positive acts of worship, service towards the poor, to the needy. Kaya atong Ginoo mingon man in Gospel of Luke, you always have the poor with you. So you have all the opportunity to come and help these people whom we call the poor in our midst. Correct. That is correct, Father, because kato si Zacchaeus, Father, sa dihang ni kuan siya ni kumpisa gyud siya kasa niya nasa himo nga reparation, ibalik niya ang katong nakuha sa mga tao iyang nakawat, then kaupat kaupaton pa gyud, no? So that is part of reparation diha sa iyang paghinulsol sa iyang mga sala, Father. Malagay na kong ingon, Brad, nga kutob ra tas pag hinulsol, pagbasol o pagkumpisal niya, wa tay gihimong positive act of mercy, dunay kuwang sa atong Kulang. Gitawag nato og spiritual life. So mao na nga karon kay mosulod na magita ning panahon sa Kwaresma, I hope that this season would be a season of grace, a holy season, no, and a season dedicated to prayer and acts of penance and do good works. No? Nya karon, Brad, na ang atong ebanghelyo atong basahon una aron nga atong pamalandungan, aron for the benefit of our viewers, nakakaton sila din atong ebanghelyo this Sunday, the eighth Sunday of the Ordinary Time. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, Lord. And Jesus offered this example. Can a blind person lead another blind person? Surely both will fall into the ditch. A disciple is not above the master, but when fully trained, he will be like the master. So why do you pay attention to the speck in your brother's eye, while you have a log in your own eye and are not conscious of it? How can you say to your neighbor, 'Friend, let me take this speck out of your eye,' when you can't remove the log in your own? You hypocrites. First remove the leg or the log from your own eye, and then you will see clearly enough to remove the speck from your neighbor's eye. No healthy tree bears bad fruit, no poor tree bears good fruit. And each tree is known by the fruit it bears. You don't gather fig from thorns or grapes from brambles. Similarly, the good person draws good things from the good stored in his heart, and an evil person draws evil things from the evil stored in his heart. For the mouth speaks from the fullness of the heart." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Brad, daghan kita ba po din pagtulunan sa Ebanghelyo karon, no? Kung bisan sa matag verse nga atong gibasa, duna gyud mga lig o Mensahe. Lig-on kayo nga mga mensahe itong Ginoo. Mas may tingali ato ning tukion verse by verse. Yes, Father. Ang una ba, no? Verse 39, chapter 6 of the Gospel of Luke, mingon siya, "And Jesus offered an example: Can a blind person lead another blind person? Surely both will fall into the ditch." Oh. Kini ba is a very short parable. Ah, unsaon man sa buta pag giya sa laing buta? Kay kung nila buhaton buha puro sila buta, mga Mahagbong sila. Hagbong sila sa kanal. Kanal. So, klaro man kayo ang lesson ni Brad ba? Nga, speaking about buta, Brad, it's an image, or an image, a blind person is an image of the person who lacks knowledge, who lacks what we call moral standards in kinabuhi. So, in other words, ang usa ka taong buta is a symbol, an image of person lacking in the light of knowledge in his mind and lacking in what we call moral turpitude sa atong pinulungan nga sa ilang legal parlance, Brad, no? Yeah. So, this particular small parable sa atong Ginoo, nagtudlo nato nga before we can guide other people, you must stand on the higher ground. Both in the moral order and the what we call the spiritual and intellectual level. Because how can you guide somebody no sama nimo og level? Level of spirituality, og pareha nimo level of moral standards kinabuhi. So, it presupposes na kung ikaw mo giya sa usa ka tawo, kinahanglan mabaton ka din nag higher ground sa imong pagkatao as a good person. And we'll be back after the short break. Please stay with us. Thank you for staying with us. Ikaw, Brad, so your own reflection ining nindot kaayo nga passage Ebanghelyo karon. Usa sa akong giga-sharing, Father, sa gospel, usa ka amigo nako nga kan pod ay pastor siya pero buta siya, Father, physically. Kunya napoy mo sumusunod niya, Father, nga mao na nga pero ang iyang mga pagtulunan is really contradictory to the teachings of the church. Mao na nga magmalandong ko nining ebanghelyo ron, Father, ba nga gibasa. Nga unsa may iyang matudlo ngadto siya mga igsuon nga siya gitawag siya pastor pero buta siya physically, Father, nya dili gyud gyud siya makabasa sa kuan. Although karong panahon na, Father, because of the kanang kuan na kayo, advance na kayo mga kuan nanay gitawag og Bible talking Bible, Father, kuan sila. Mao na nga kana sa ebanghelyo ron, Father, mapil ba sila na physically kuan siya, physically siya na blind, unya kuan siya tig tig murag kuan yun mag tig persecute yun sa mga pagtulon ng simbahang Katoliko. Maapil ba siya sa ato gibasa ron, Father? It can be, but I would say give sultis Ginoo nining panahon na, Brad, nining particular text, no, is not just the physical blindness of the person, but basically the spiritual blindness of the person. Also, the kung ingon ka ganina, not just the spiritual blindness, but also the intellectual and moral blindness of the person. So, mao na siya nga, kining gihulagway nin usa ka tawo nga tawag tong buta. Buta sa kaalam, buta sa kamatuoran, matod pa. Ah, buta sa gitawag og kinabuhing espirituhanon o kinabuhing morals, no? Muna nga ang kini gud, Brad, mo it is a challenge sa Ginoo ba nga kung kita manudlo, no, labi na matters of faith, matters of religion, we must stand on the higher ground, on the higher level of spirituality, of moral goodness and also intellectual power. So without that, you cannot be effective in your ministry as teachers of the faith and also moral guides at mga tao kay lagi, no. Sa man yung pag-guide sa ubang tao kung ikaw mismo sa lawayon sa imong pagkatao niya kuwang kas kamatuoran nga Dios nun? So kada na lang napita. So at before we can perform, no, that particular Christian duty to guide other people to salvation, to the truth, no, and also to guide these people how to live the fullness of Christian life, we need to have, sa kung ingon kanu kaganina, labaw ang atong level, no? Okay, now gi pahimungatan is Ginoo, Brad, no? Mingon siya, "A disciple is not above the master, but when fully trained, he will be like the master." Okay, so mo na, Brad, nga kinahanglan nga ang usa ka estudyante, kay estudyante man siya, no, ubos gyud ang iyang level of understanding, level ang iyang maturity, taas, ubos ang iyang level sa in matters of intellectual power. Mo na nga, Brad, nga ingon tong Ginoo nga the moment nga ang maong estudyante na makahuman na siyang pagtuon, he will now at par with his teacher. That means nga kita pod sa atong bahin kay mga disciple man ta sa Ginoo. Of course, Jesus is always above us, no? Amen. Because his being Son of God, he is always above all of us. Nakita maningkamot po ta nga mutubo ang atong kaalam, mutubo ang atong espiritualong kinabuhi in the level of Jesus. Although we cannot be equal with Jesus Christ, no? Kay lagi ang iyang level is much higher than us. At least kinahanglan nga maningkamot ta sa pagtubo sa atong Kristohanong kinabuhi, pagtuon aron makatong kita sa mga pagtulunan sa atong Ginoo so that we can be intellectually and spiritually mature. Amen. It might not be the level of our Lord, but according to our level as disciples, no? So, Christianity, Brad, no, is not just as a religion consists of set of sets Laws. Of laws and regulation, but it is basically a religion of life, no, based on the gospel, based on the teaching of our Lord, nga atong gipuy-an ang atong gitun-an o atong gituhuan. Yeah, Brad, another lessons to Ginoo matod pa niya. "So why do you pay attention to the speck in your own brother's eye while you have a log in your own are and are not conscious of it? How can you say to your neighbor, 'Friend, let me take the speck out of your eye,' and when you can remove the log of your own? You hypocrite. First remove the log from your own eye, and then you will see clearly enough to remove the speck from your neighbor's eye." Brad, kini bang makakatawa ko ning pagtulo sa Ginoo ba na ingon siya, unsaon man nimo pagkuha sa buling sa mata sa imong isigkatawo nga wa gani ka kuha sa imong kaugalingong mata nga naay troso? Pero kada ko ng troso, no, hyperbole man ni nga gisulti tong Ginoo, Brad. So that means nga before ka mangurihir sa imong isigkatawo, kinahanglan nga you have to first look at yourself, no? Unsa ka sa imong pagkatao? Angay ba ka nga mokurihir sa imong isigkatawo or imo ba kita na imong kaugalingon nga kay kung abi ko ninyo, Brad, di ba man ta nga sayro kita mo saway sa isigkatawo, sayro kita mo judge sa isigkatawo, sayro kita mo look down sa isigkatawo nga mao na siya, mao na, pero we failed to not notice unsa sabde ang atong mga apan. Amen. Inani god, Brad, no, kita mga tao pareha ra gud tagod mga makasasala. Perhaps ang atong pagkamakasasala lain-lain og level, lain-lain og degree. But basically we are all sinners. Now, ang ato diha, Brad, instead of kanang madaway ta unsay apan sa atong isigkatawo, we just keep our mouth shut and then pray. Ah, pray for that person nga imong nakita nga doon na siya mga apan, bisan pagdako na iyang mga sala imong hibawan, pray for that person. No? And then not just also praying for that person, but look pud sa imong kagalingon. Tan-aw ka sa imong kagalingon nga unsa po kahapon akong mga apan, unsa po sa kaha akong mga sala. For all we know, ha, we will discover that we also have a lot of bad things sa atong kinabuhi, sa atong pagkatao. We also have suffered what we call moral and spiritual defects if we have the humility to examine ourselves and to really look back to what we have done sa atong kinabuhi in the past. Makita nato, Brad, nga daghan sa diay kong mga kakulian, daghan sa kong mga kasaypanan, and therefore I have no right to tell these people nga siya mao na siya, mao na siya. Oh, I have no right to correct these people because labaw sa diay kong sa lawayon sa akong pagkatao. In that sense, no, you exercise what we call the virtue of humility. Self-acceptance sa imong pagkatao nga ikaw dunay kakulangan, dunay pagpakasala, and therefore I have no right to judge nor criticize other people. Nay kuan, Father, nay pangutana, Father, nga usa ka Katoliko unya kay bawo siya sa iyang silingan nga napuyo-puyo. Iyang gisultian gyud, wa gyud siya ningon nga nagpray lang, nag kuan lang siya, nag-observe lang sa siyang silingan nga nagpuyo-puyo, nakahimog na kung sala ba. Iya lang iyang yung gisultian kay na, matud pa niya na siya obligasyon sa pagsulti under sa Santiago, James chapter 4 verse 17, ug dili ka mosulti sa ngayon buhaton, ikaw may pasuminan sa Ginoo. O sakto ba na, Father, nga Lahi ba na akong giingon? Lahi pa nang gustong Ginoo, ang giingon sa Ginoo sa Ebanghelyo ba kay ang gisulti sa Ebanghelyo karon pag apil-apil ba, pagpanaway sa mo si katao ba. Pero to correct that person, as a Christian duty we must, no. Ngano man we call it fraternal correction. No, that is what we call positive criticism, no? Sa ato isigkatawo. We have to criticize other people not negatively but positively. Positive. So that is what we call fraternal correction, which is also very important nga buhaton nato, no, kay katungdanan nato labi na ginikanan magtutudlo niya nakabuhat og dautan ning isigkatawo, no, nakabuhat og di maayo. It is our duty to correct that person, Amen. pinpoint sa iyang mga buhat nga dautan, iyang error, sa iyang mga behavior nga di maayo, not to judge that people, not to condemn that person, so but to bring these people to conversion and healing and finally salvation. And we will be back after this short break. Please stay with us. Thank you for staying with us, Brad. Anindot kaayo ning atong ebanghelyo, no? Kay Jesus, igo kitang tanan ni. No, kay kita ba sa atong pagka-Kristiyanos, bisag Kristiyanos na ta, pero lagi po nato ang bati natong kinaiya. Lagi po nato sa nang gitawag nato pagkamarites, no. So lagi na, no. I hope that we atong mga viewers ba maka-identify sila silang kaugalingon ining text ebanghelyo karon ba nga. Ito, no. So tinuod man gyud ang gisulti itong Ginoo sa ebanghelyo, gi gibasa o gi tuki sa ni Father karon. Tinuod na, bro, no? Kay kita di nga maigo kita ning tanan. Kay naa labi to mga Filipino, naa gyud nato paghimantayon, naa katong pagkahinawayon, na naa katong pagka jealous gyud nga igihan nga matang sa pagkatao. These are what we call bad habits. No? Busa as much as possible, we have to clean ourselves with this kind of bad attitude. No? Ang pagkamarites, ang pagkahimantayon, ang pagka libakiro o libakira, no? Ang pagka apil-apilon sa kinabuhi sa ubang tao, ang pagka-judgmental. Kada, no, mao may gihisgutan sa ebanghelyo karon. Check ito na natin. That as much as possible, we have to avoid this kind of attitude. Or we have to stop this kind of attitude and let us ask the Lord to renew our hearts, because without renewing our hearts, no, it's impossible for us to remove this kind of bad attitude, no? Yeah. Ya mao ni na karon ang kuan sa atong ebanghelyo karon, ang the last verses nga atong hisgutan, no? Sige. Mao na mingon tong Ginoo, "No healthy tree bears bad fruit, no poor tree bears good fruit. And each tree is known by the fruit it bears. You don't gather fig from thorns or grapes from brambles. Similarly, the good person draws good things from the good stored in his heart. An evil person draws evil things from the evil stored in his heart. For the mouth speaks from the fullness of his heart." Nagiging sa basic basic ani na mag expression seminaryo in Latin, which is translation sa Ebanghelyo karon in verse 45, mingon nga "Ex abundantia cordis os loquitur," no? From the abundance of the heart, the mouth The mouth speaks, no? speaks, ah. So mao ni gisulti itong Ginoo. So actually, this is not the invention sa simbahan. Kini mao ang expression "ex abundantia cordis os loquitur," but this is a Latin translation of verse 45 nga nagingon, "For the mouth speaks from the fullness of the heart." Na karon, Brad, no, meaning it's another parable, short parable gisulti sa Ginoo. Nga walay, no healthy tree bears bad fruit. Walay kahoy nga healthy, nga tambok nga kahoy, maayo nga maayo Nga mga mugag daot. Nga mga maayong kahoy mamungag dautan nga bunga. No? Wala sa poy Dautan nga daotang kahoy mamunga pug nga mayo. Mamungag mga mayo. Kay ngano man, no, unsa gani ang bunga, mausab Unsa ang punuan? Unsa punuan, mausab ang bunga. Mao na ba nga di ba ka makapaabot nga ang mangga makabunga og bayabas? Na, ato na ibutang dinhi kay kini giskutan nga fruits din, hindi man ni madi mata familiar ani, no? Oh. Di ta ka paabot ang sinaguylas mabunga og mansanas. No? Di sa ka paabot nga ang kapayas mamunga og sinaguylas. No, na ba? Anyway. So, this is a parable. Hibaw na tanan na this kini maong parables to Ginoo sa iro man sabton. Ang punto din mao ni, Brad, nga aron kita sa atong pagkatao mamunga ang mga may bunga, we must make ourselves good person. No? Ngano man, Brad, kay ang atong Ginoo sa Ebanghelyo ni San Juan nga mingon man siya, "It is not you who have chosen me. It's I who have chosen you to go and bear much fruit." Fruit. No? So we should be fruit-bearing Christians. Kay mao man ang chance tong Ginoo, paglakaw ka mo, ano ka mo mamungag daghang mga bunga ang mulungtad. Pero Mulungtad. Unsa man klase bunga nga gipaabot sa Ginoo sa patungod sa kanato? Mga may bunga sa pagkamayong tao. No? Kung ikaw maayong tao, buotan ka pagkatao, humble ka pagkatao, balaan ka pagkatao, ang imo po mga binuhatan, ang imo po mga pamaagis pagsulti, the way you talk and the way you act, and the way you deal with other people, puros po positive. Puros po niindot. Ngano man, kay lagi, di magikan ang mga mayong buhat sa usa ka tawo, di man magikan na ang mga pulo nga muwa sa iyang baba, gikan siyang kasing-kasing. Mao na nga, gingon na ginabrad, sa ako nagisulti din sa makadaghan, dunay modern expression karon nagingon, "Be careful with your heart." So, no, try to examine your heart. Unsa kaputi ang imong kasing-kasing, unsa kaitom ang imong kasing-kasing. Mo reflect na sa imong behavior, sa imong binuhatan, and the way you talk. Yeah. Sakto na, Father, kay ang Biblia nagsulti man gyud ana, ang dili makapahugaw nimo ang tanan nga muga, musulod gikan sa baba kun dili ang mugawas kay gikan sa baba, gikan sa kasing-kasing. Pasabot ni Father nga kining sakto ang gingon sa Ginoo diha sa Mark chapter 7 verse 21, ang tanang sala gyud nga imong nahimo kining naa sa imong huna, gikan sa imong huna. So that means to say nga bantayan, we have to control our mind because coming from that mind, gikan gyud na sa kasing-kasing nga mugawas mga hugaw, mga dautan, Father. Not just our mind nga ato i-control, not just our mind nga ato i-purify, ato yung kasing-kasing. Brad, kay iba man ta nga, the heart is the seat of the spiritual and the moral life of a person. No, mao na itong pagtan-aw sa itong kasing-kasing ba. Mao na nga, kung if we want to renew our life, we have to renew our heart. No? Mao nang metanoia, Father. Metanoia. But change of heart. Change of heart. And that is Greek. No? Yeah. Total change of one's heart. The moment nga imong kasing-kasing mabago, mabago sa pagkatao. No? Kaya nga naman, no, eh, sa ba, sa imong giingon lagi, another lesson sa Ebanghelyo in the Gospel of Mark chapter 4, kami nga itong Ginoo nga, dili makapahugaw sa tao kadtong musulod kaniya. Ha? Kung dili, kadtong mugawas kaniya. Kay gikan siyang kasing-kasing. Magula ang daw mga buhat, kalawayan, magpanikas, ha? O pagpatay, og mga uban pag nautang mga buhat. Kining tanan nagikan sa kasing-kasing sa tao and that would make that person unclean. Mao na siya, Brad. So, here, the whole totality is itong Ebanghelyo, Brad, no? Yeah. Nagpoint din nato, no, sa itong kaugalingon. Nga di lang ta motan-aw sa ubang tao, sa ilang mga defect, sa ilang unsa sila diha. Unahon nato pagsusi, kaugalingon. Pagsusi ang atong kaugalingon. Amen. Because for all we know, daghan kay tag ayuhonon sa atong pagkatao, daghan pa tag koreksyonan sa atong pagkatao. Daghan pag-ayo nga tuliron diha sa atong pagkatao, Brad. O na nga instead of being so busy, no, ang tan-aw sa kinabuhi sa ubang tao, mamantay ta sa kinabuhi sa ubang tao, no? Ya ang to the point din makalimot tag unsa di kita sa atong pagkatao. O na kinahanglan God, di kinahanglan gyud kaya nagitawag constant examination of conscience. Ano man, Brad, if our heart is pure, it follows that our conscience will also be pure. No, purity of one's conscience or purity of one's heart, Brad, no, lead to a life of peace, a life of kada matawag na kinabuhi nga malinawon, kinabuhi nga malambuon, o kinabuhi nga mahigugmaon, o kinabuhi Diyos, no. So, abi ninyo, Brad, no, kaning atong kasing-kasing, no, masakit, the physical heart, masakit man itong kasing-kasing. No niya. But actually, Brad, kining gisgataw kining the physical heart, no, mao magunay mao, there is nothing with mao man ning gitawag nato the seat of our moral and spiritual being, no, itong heart. But sa physical heart nato is just an organ of the body, no, an organ of the body. Yeah, we try to associate heart with our feeling, with our decision, no? So ang ipasabot din ni the deepest core of our being, no, which is symbolized in our heart, oy atong hatagan og pagtagad. So mo na siya, Brad, niya niya naman tas panahon sa Kwaresma, Brad, no, hinaot unta nga kita, as we enter this holy season of Lent, no, maningkamot nga kini maong simana, kini maong season mo'y maghatag nato og another opportunity, no, to grow, to grow in our spiritual life, to grow in our knowledge of God, to grow in the practice of Christian virtues, brad. Mao gina importante diha to grow in holiness mo na, brad, kay mga may sugos to Ginoo, "Be holy as your heavenly Father is holy." Amen. So, I hope that ang atong mga viewers nakakaton og mga pagtulunan nito ebanghelyo so that they would also apply all these things diha silang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausab. Nadangit kayong Diyos mugahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Salamat ug maayong adlaw. Praise the Lord.